Tambok kay guys. Nanao na pagtila guys. Harap. Wah. Yummy. Manguha na sad mig suka-suka guys. Para kub-kub na sad. Tabi-tabi sad. Ha? Tabi-tabi. Wah. Nami dalang hunter guys, hunter. Bagong karakter guys. Bagong karakter. Panigad. Pangalan na guys kay Nistanbog. Be, Perstro. Perstro. Wah. Taas kayo guys. Guys. Ngigo kayo guys. Nah guys, tuway. Panuway. Now tayo murag panuway. Tuway. Kung wa mo katilaw anak guys, panuway mo. Bangid. Ha? Na. Hindi ko bilip po. Kuha na bilip. Para adlip. Anak igo na pero pagkuha na ron. Ukab man. Sgana ta. Wah. Ngigo pag yun. Kusgan yun. Sige tayo na. Be. Puno lagi. Puno sa panilas eh. Ay. Ang naong. Wag na. Wah. Nara. Guys, Igo. mundur lang ba na? Unto lang pa na guys. Nah, Awan na. buat nga nagtunok na yun. Bati. Kombate. Pasok. Ha? Patay ka. Nakumat. Go. May vaksin na sa akin. Patay kang kupal ka. Siti. Nah guys, aku aranin ko guys. Bapay labot si kita paksa na. Tako kayo. Tako kayo ba? Asa man? Tako kayo. Asa ba? Damay deh. Oh, dako deh. Be. Be. Igo ba? Igo eh. Wah. Ano to? Samol deh. Wala mo sa vlog. Okay guys. Sus. Alimatok. Try. Ya, gaya. Di lang sa day kuno guys kay di mahurot takor kayo. Naramong ang naray lang ko guys oh. Ano mo guys? Unsa ini English suga-suga cute? Light. Mayo good. Light. Body language. Maglunod na ko sa kuan. Suga-suga guys. Suga ba light na? Ay light dahil sa English. Aja biya to eh. Sosal. Buta bos. Ulit na lang eh. Torbay Ay, bilang tubig. Ay, bilang tubig. Di naman kuha sa tubig. Kuha oy. Damo, ang damo. Ngir. Damo guys. Tingnan mo nang gilunod ng ganyan. Atong sa Yummy. Muna tong chip cook guys. Si Cutie Pie. Ang damo guys. buwan siya. Mino na Marami. Kayo na yun guys. Huwag nagpala. Aswa. Guys, aso kayo guys. Guys, magbutang namin sa Sprite dye. Kaya para tamis. Mira.
Guys, nagsugod nagpuwa-puwa guys. No? Humot. Ay. Sabunan na to guys, sabunan. Tabunin. Matik. Guys, mga una guys, kubkob na to guys. Pero matik. Kubkob guys. Katambok. Guys, yummy. Paka guys, paka guys. Yama. Sambok kayo. Bola. Sabaw ka eh. Magpangayod ka guys. Nice. Yummy. Sila. Kabit ang buka. Nama ka na? Kamay kaya. Agop guys. Nag-inunan kita. Marah sila dito Ano kubit tayo? Guys. Kabitay ang akong paka eh. Paka eh. Tambok kayo guys. Tambok kayo. Bag. Paka lang eh. Guys, tambo ka. Magbagsak mo na. Bagtak man. Paka, tambo kayo. Paka guys. Kaya Manok bagtak man. nabili mo tangi pa. Murag paan ako guys. Yung nanay sa tambok. Di madutlan eh. Di ka madutlan. Tara guys. Matik. Wapo. Tambok kayo guys. Init oy. Apa dia? Kira? Baka. Kabit ang buka oy. Tilain ko, tilain. Guys, lamig kayo guys. Tambok kayo guys. Nanao na pagtila guys. Harap. Wah. Yummy. Guwapo. Guwapo. Tambok kayo guys. Mati kayo guys.